Gipangunahan sa Provincial Treasurer's Office or PTO ug Provincial Assessor's Office or PASO ang pagpasiugda o conference alang sa mga opisyale sa barangay ug mga municipal treasurers o assessors di nagtumong dungagan ang kahibalo sa mga partisipante bahin sa real property tax information ug dasigun sila nga mutabang pag-implementar ni ini sa nagkadaiyang barangay. Lakip sa mga nahisgutan ang kalabot sa financial literacy ug dakong papel sa mga opisyale sa barangay sa implementasyon sa real property tax administration. Usa sab sa naghatag og mensahe ato sa conference si Governor Edwin cuyagov Gov Hubahib nga labing mapasalamaton sa mga opisyales sa barangay sa ilang dakong kontribusyon sa probinsya pinaagi sa pagkolekta sa mga buwis nga dakong ikatabang aron mabuhat ang mga proyekto ug programa sa probinsyal nga panggamhanan sa si Davao del Norte. Unang-una gipasalamatan nato ang atong mga municipal treasurers, og ang atong uh, barangay uh, captains and barangay councils tako kayo nga contribution nga ilang uh, gihatag sa probinsya sa pagakolekta uh, sa atong mga real property tax nga tungod sa ilang uh, pagpaningkamot even nga nagka-pandemic apan uh, positive pa rin ang ato ang uh, collection og uh, tungod ana ang effect uh, aduna tay daghang mga proyekto o health services nga atong nabalik para ma-implement sa matag uh, Gipasabot ni Provincial Treasurer Evelyn Espra nga dakog kontribusyon ng income gikan sa mga lokal nga barangay aron madungagan ang panudlanan sa probinsya maong kinahanglan ipaabot kini sa mga opisyales sa barangay. Siya gipatigayon nato para atong encourage ang tanang mga barangay officials nga mutabang sa to ang ginabuhat nga Uh, real property tax information education campaign sa Matag Barangay. Nakumanggog kay sila matabang kung mulihok ang tanan. Dabi na karon nga, actually na tayo potential collectibles na almost 300 million. So, atong nebaluan nga, nakagamay baya yun o nagreduce reduce yun na nga to ang uh, source of income for uh, 2023. So, need yun na to nga i out, no? i-maximize ang ato ang local source para madugangan ang ato ang panudlanan. Ilusad sab sa PTO ug PASO ang Tax Incentive Challenge 2022 diin hatagan ng plaque of recognition ug mga insentibo sama sa desktops, printers ug water dispenser karong umaabot na July 2023 ang mga barangay officials, municipal treasurers o assessors na makapasa sa kriteriya nga ipagawas sa maong buhatan. Para sa bayan, kinisi Danica Delight Villanueva, One Davner News.